Maayo ang Ginoo ug sa padayon natong pagtuon sa pulong sa Ginoo sa sulat ni Apostol Pedro sa mga Kristohanon sa Asia Minor. Last 2 days ago ay dinhi kita ni hunong sa 1 Peter chapter 3 verse 5 ug karon hapuna ay padayon nato dinhi sa verse 6. Namatod pa ni Apostol Peter sa mga Kristohanon sa Asia Minor. Sama ni Sarah gituman niya si Abraham ug giisip niya nga iyang agalon. Kamo karon mga anak na ni Sarah, busa kinahanglan maayo ang inyong binuhatan ug dili kamo mahadlok sa bisan unsa. So ang Ginoo ang padayon nga manalangin sa pagkabasa sa iyang pulong. So padayon nga gipakita ni Apostol Peter gikan pa sa verse 1 ng chapter 3 ng 1 Peter hangtod sa 6 ang mahitungod sa kababayen-an o kay Sarah ang isa sa iyang example dinhi. Ang main nga example dinhi ni Apostol Peter ay si Sarah nga asawa ni Abraham nga sabi pa niya gituman ni Sarah si Abraham o giisip niya nga iyang agalon. Kamo karon so ang iyang giingnan ini ang mga kababayen-an nga mga Kristohanon sa New Testament. Kamo karon mga anak nga ni Sarah, busa kinahanglan maayo ang inyong binuhatan ug dili kamo mahadlok sa bisan unsa. So sa ang giingon niya sa mga Kristohanon nga mga kababayenhan nga may pagtuo sa atong Ginoong sa Kristo ay spiritual children ni Sarah. So giun sa pagtagad ni Sarah si Abraham nga iyang bana. Sa atong gibasa karon sa verse 6, gituman niya si Abraham sa mga kini iyang agalon. So dili basta-basta, tinud-anay gayud ang pagpasakop ni Sarah sa iyang bana nga si Abraham. So mao gyapon na ang giingon karon sa New Testament ni Apostol Paul nga ang mga asawa magpasakop gyud sa ilang bana. So Genesis chapter 12 verses 11 to 16 makita nato dinhi si Abraham ug si Sarah. So atong basahon ang Genesis chapter 12 verse 11. Sa dayon na niyang latas sa utlanan. Sa dayon na dang latas sa utlanan nila ni Abraham sa Ehipto dahil nining higayuna murag nagkagutom ang Kanaan. So miadto sila sa Ehipto para dito sila mag mupuyo sa panandalian lamang dahil mag iwasan ang tagutom sa Kanaan. Paglatas nila daw sa Ehipto, giignan niya ang iyang asawa nga si Sarah o Sarai. Maanyag ka nga babae, inig kakita sa mga Ehiptohanon kanimo, muingon gayud sila, asawa kini niya, ug patyon ako nila apan ikaw dili. Busa sulti sila nga igsuon ko ikaw aron dili ako nila patyon kung dili ayuhon ni noon pagtagad tungod kanimo. So gitudloan niya si Abraham nga pag sinungaling or pagpamakak sa mga katawhan sa Ehipto. Nga igsuon daw siya, matod pa dinhi. Sultihi sila nga igsuon ko ikaw aron dili ako nilapat yun kung dili ayuhon hinuon pagtagad tungod kanimo. So sa dihang miabot na si Abraham o Abraham pa angalan niya niini, wala pa bag-uha sa atong Ginoo ang iyang pangalan. Maingon mo sab si Sarah, Sarai usab iyang pangalan. Sa dihang miabot na si Abraham sa Ehipto, nakita tuod sa mga Ehiptohanon nga maaniyag ang iyang asawa. Nakakita kaniya ang mga opisyal sa palasyo ug gisuginlan nila si Paraon. Nga matahom siya kaayo ug busa gidala si Sarai ngadto sa palasyo ni Paraon. Tungod kaniya gitagad pag-ayo ni Paraon si Abraham ug gihatagan og mga karnero ug kanding, mga baka ug asno, mga olipon nga lalaki ug babae ug mga kamilyo. So natuman gyud ang giingon ni Abraham nga tagdon siya pag-ayo kung makita nila si Sarah o ang ipaila sa iya ay igsuon lamang. So
Sa ikaduhang higayon nga gipabakak ni Abraham si Sarai para ma-secure ang iyang kaugalingon, para makalikay siya sa kagubot dahil pag initan niya siya og embargohon ang iyang asawa. So ikaduha na kining higayon, so aton gipakita dinhi nga si Sarah ay bisan gani sa pagpamakak ay gituman ni Sarah ang gisugo kaniya sa iyang bana nga si Abraham. Genesis chapter 20 verses 1 to 3, ikaduha na kini nga pagsugo ni Abraham nga mamakak si Sarah. Mibalhin si Abraham gikan sa Mamre ngadto sa Negev, og mipuyo siya sa tunga-tunga sa Kadis ug Sor. Samtang nagpuyo siya sa Gerar or Gerar, nagpatuo siya kanila nga igsuon niya si Sarah nga iyang asawa. Busa si Sarah gipakuha ni Abimelech ang hari sa Gerar. Usa ka gabi ni Ana, verse 3 ng Genesis chapter 20. Usa ka gabi ni Ana, mipakita ang Dios kang Abimelech pinaagi sa usa ka damgo og mingon, mamatay ka kay minyo si Sarah nga imong gikuha. So grabe nga ikaduha ng pagtudlo ni Abraham kay Sarah nga mamakak para ma-secure lamang ang iyang kinabuhi. Gani si Sarah ang iya pang gitawag ang iyang bana nga master. Gitawag niya si Abraham nga master. Matod po sa Genesis chapter 18 verse 12. Nining higayon na ay may bisita si Abraham, may bisita kaniya ang tulo ka anghel o ang atong Ginoong Dios sa larawan ng tulo ka anghel, so tulo ka estranghero. O gisaaran si Sarah nga mga anak siya sa sunod tuig. Matod pa sa Genesis 18 verse 12. So Sarah laughed to herself as she thought, after I am worn out and my master is old. So din makita nato nga ang tawag niya kay Abraham ay master. And my master is old, will I now have displeasure? So doon na pa ba siya kalipay nga magkaroon ng anak nga tigulang na siya o malipayong na siya. Pero doon na ba siya pleasure daw nga makabaton pa o anak nga ingon ini dahil gilipasan na sila sa ilang mga edad around 80 plus na din si Sarah o ako masayo or around 70 plus, so manaapan ulagway din So kinsa karon ang mga anak ni Sarah? So ang mga Kristohanon nga babae, balik kita sa 1 Peter chapter 3 verse 6 nga ang mga anak daw ni Sarah ay kinahanglan kagagaya ni Sarah ay matinumanon sa ilang mga bana. So giingon dito, so karon kinsa karon ang mga anak ni Sarah? Siyempre ayon dion sa 1 Peter chapter 3 verse 6, ang mga Kristohanon nga may pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo nga mga babae. So unsa daw ang batasan sa mga anak ni Sarah? Ayon sa verse 6, maayo ang ilang binuhatan. So immature ang usa ka babaeng Kristohanon nga nilad og batasan. Maayo ang iyang batasan nga nagsubmit gid siya sa iyang bana. Kung paano nagsubmit si Sarah kay Abraham nga iyang bana, mausab ang mga Kristohanon nga mga asawa karon sa panahon sa atong Ginoong Kristo o sa New Testament. Sa 1 Peter chapter 3 verse 7, matod pa ni Apostol Peter sa mga Kristohanon, kamo usab nga mga bana, ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa ug hatagi sila sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo, makadawat man sa gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi. Buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pag-ampo. So unsay giingon dinhi sa pulong sa Ginoo through Apostle Peter, ayuhon pagtagad ang mga asawa sa mga Kristohanong bana. So mauni ang gisugo sa atong Ginoo sa bana ngadto sa iyang asawa nga mga Kristohanon. Ilhon ang kahuyang sa ilang asawa ug hatagan sa insaktong pagtagad. So bisan og magkalahi og pagtuo in terms of religion ang mag-asawa,
tagaan gihapon og maayong pagtagad sa bana ang iyang asawa og dili niya i-insist nga mosunod gayud sa iyang pagtuo. Kinahanglan nga ilhon niya ang kahuyang sa iyang asawa. Di niya ipamugos ang iyang pagtuo kung dili dalhon kini niya o agnihon kini niya sa maayong pag-agni, pagtagad. Mao kini ang pag-unor nato sa atong mga asawa. Matod sa verse 6. So, sa 1 Peter chapter 3 verse 7, matod pa din likewise, husbands, live with your wives in an understanding way, showing honor to the woman as the weaker vessel, since they are heirs with you of the grace of life, so that your prayers may not be hindered. So, gibasa ko lang ang 1 Peter chapter 3 verse 7 na kini. 1 Peter chapter 3 verse 7 nga ang mga bana daw mupuyo sa iyang mga asawa in an understanding way, showing honor to the woman as the weaker vessel, since they are heirs with you of the grace of life, so that your prayers may not be hindered. So, unsa ka kining huyang nga part o sa usa ka babae, matod pa dito sa verse 6 o din sa verse 7, weaker vessel, huyang nga part sa usa ka babae. Siguro kini ay sa physical kini dahil sa pagtuo, walay kaibahan ang pagtratar sa atong Ginoong Dios, babae man o lalaki na iyang binuhat. So, for sure, wala man isulti dinhi kung unsa kining part sa iyang pagkatao sa babae nga weaker vessel. Most probably sa ilang physical nga lawas, nga mas kusgan ang lalaki, mas strong ang lalaki, o mas weaker ang babae in terms of physical health o physical nga kalagayan. Kitang mga lalaki o mga bana ato gayong hunaon kanunay nga ang mga babae o ang atong mga asawa are weaker personality compared to us, but not inferior person. Dili sila inferior, kung dili doon na lang sa kahinaan nga weak sila in terms of physical nga part sa ilang lawas. So, unsay madawat sa asawa nga pareha sa iyang bana, kinabuhing walay katapusan, matod pa sa verse 7. Kagaya sa mga bana nga Kristohanon, ang ilang mga asawa makasadawat o sa gihapon sa kinabuhing walay katapusan. Nganong ayuhon man pagtagad ang atong mga asawa sa mga bana o mga banang Kristohanon, nganong ayuhon man pagtagad ang ilang mga asawa aron walay makababag daw sa atong mga pag-ampo, matod pa sa verse 7. Dahil kung gubot ang kung merong masamang dili maayong pagsinabtanay ang mag-asawa, ang babae o ang lalaki o ang bana o ang asawa, dili makafokus sa mga pag-ampo sa bulaton sa Ginoo dahil dili maayo ang ilang relasyon. Bawag kini, matod pa sa verse 6. 1 Peter chapter 3 verse 8. Karon ania ang akong tugon kaninyo. So, merong kini sa general na kini nga kuan, nagitugon ni Apostol Peter ang mga Kristohanon nga iyang gisulatan. Kita ang mga Kristohanon hangtod karon. Karon ania ang akong tugon kaninyong tanan. Kinahanglan maghiusa kamo sa inyong hunahuna ug magbinatiay sa usag-usa. Paghigugmaay kamo isip managsuon, pag maluluyon kamo o pag mapainobsanon sa usag-usa. So kini nga sugo ni Apostol Pedro sa mga Kristohanon ay Christian character gid kini, na ang atong pag-ugali, ang atong pagkakita isip mga Kristohanon, dapat gid kini nga ipa-flourish kining gisugo ni Apostol Peter sa atong pagkatao. So, unsay gitugon sa Ginoo through Apostle Peter to the Christians in general, magkahiusa sa hunahuna sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Mag-sympathize sa usag-usa. Maghigugmaay as brothers and sisters, magmaluluyon o magmainobsanon. So, nganong gisugo man
nga maghigugmaay ang mga Kristohanon matud pa ni Apostol Peter. Siguro dunay pipila nga dili maayo ang ilang relasyon isip igsuon sa pagtuo. Dili gina kalikayan, dunay pagbingkil-bingkil, gani mismo sa panimalay, ang pamilya doon na may pagbingkil-bingkil, usahay, labaw na ang igsuon lang sa espiritual. Dili igsuon sa pamilya, kundi dili igsuon sa espiritual, pamilyang espiritual. Doon di maiwasan ang pagkabingkil-bingkil o walay pagsinabtanay. Matod pa sa John 13 verses 34 to 35, busa karon ihatag ko kaninyo matod pa sa atong Ginoong Kristo to his disciples. Busa karon ihatag ko kaninyo ang usa ka bag-o nga sugok paghigugmaay kamo. Kung unsa ang akong paghigugma kaninyo, kinahanglan sa mausab ni ana ang inyong paghigugma sa usag-usa. So grabe ni nga sugo dahil unsa ba nga klase ang paghigugma sa atong Ginoong Kristo kanato mga Kristohanon. Ang paghigugma nga klase ay ang gibuhat ay gipakamatyan kita niya. Gipakamatyan kita niya para kita ay madalan niya ngadto sumahan o dili kita ma-judge ngadto sa kalayo sa impierno kung kita ay mutuo lamang, kung ang usa ka tawo ay mutuo lamang. So ingon ni ana ang paghigugma sa atong Ginoong Kristo sa iyang mga disciples nga matud pa niya, kinahanglan sa mausab niya na ang inyong paghigugma sa usag-usa. So na ay mga bisag mga Kristohanon nga murag lisod gyud higugmaon as brothers and sisters, pero mauni ang gisugo sa atong Ginoong Kristo na maghigugmaay kayo. Matod pa sa verse 35 ng John chapter 13, kung maghigugmaay kamo, masayran sa tanan nga kamo akong mga sumusunod. So isa sa mark nga ang usa ka tawo ay usa ka Kristohanon ay nagasunod gayud sa atong Ginoong Kristo, ang iyang paghigugma, pag-care niya ngadto sa iyang igsuon nga Kristohanon. Matod pa, balikon ko ang verse 35, kung maghigugmaay kamo, masayran sa tanan nga kamo akong mga sumusunod. So di gid may halikayan nga doon agi mamantay sa mga Kristohanon. Daghan ang mga marikis, pero kini matod pa sa atong Ginoong Kristo as Christians ipakita sa ilang ang community of Christians aduna gyoy love sa matag usa. Busa ang peace of mind ana usab kanila. Matod pa ni Apostle Paul sa Philippians chapter 4 verses 2 to 3, nini nga insidente ang iyang duna siya mga kauban dito sa Efeso nga nag-away. Mga babae para gyud bagyud kini. Matod pa din Philippians chapter 4 verse 2, gihangyo ko si Euodia ug si Syntyche nga dili na mag-away kay magsuon sila diha sa Ginoo. So kini mga kauban ni Apostle Paul, kini puro ka babae, mga leader sa simbahan pero nag-aaway gihapon. Muna nga dili gid malikayan ang pagkabingkil sa managsuong espiritual. Verse 3 ng chapter 4 ng Philippians, gihangyo ko sab ikaw ingon nga masaligan ko nga kauban sa pagpangalagad nga tabangan mo kini nga mga babae. So usa ka leader sa Church of Philipos, gihangyo usab ni Apostle Paul natabangan ang duha ka mga babae nga nag-away-away. Wala ibutang ang iyang pangalan dinhi kang kinsa kini nga mambubuhat sa buluhaton sa Ginoo, gihangyo lamang ni Apostol Paul. Tungod kay kauban ko sila nga nangalagad og maayo sa pagpakaylap sa maayong balita. Uban ni Clemente og sa uban pang mga kauban ko nga nangalagad kan sa kangalan na sulat na sa libro ng listahan sa mga tao nga may kinabuhi nga walay katapusan. So bisan kining duha ka babae ay nag-away-away, ang ilang mga pangalan ay nakasulat na daw sa libro sa listahan sa kinabuhi sa atong Ginoong Kristo. Ang tawag nini sa English ay Book of Life, the Love Book of Life. So ang pag-away-away unsa man, kung tinuod nga mga Kristohanon kanang mga pagbingkil-bingkil ay dali ra na maayos, dili na mulungtad
Parehas siya na sa igsuon sa pamilya, kung mag-away-away ang managsuon, ay dali na maayos. Dili pareha sa kung walay relasyon, dili igsuon kay dugay maayos ang pagbingkil-bingkil. Verse 9 ng 1 Peter chapter 3. Ayaw ninyo balusi og dautan ang nagbuhat og dautan kaninyo, ug ayaw usab ninyo insultuha ang nanginsulto kaninyo. Ang angay ninyong buhaton, magampo kamo nga kaluyan sila sa Dios, tungod kay gipili kamo sa Dios sa pagbuhat niini aron kaluyan usab niya kamo. So grabe ni nga sugo ni Apostol Pedro sa mga Kristohanon. Dili balusan ang nagbuhat og dautan. Ang normal nga ang normal sa ugali sa usa ka tawo nga pagbuhatan kog dautan manimalos ka gyud, pero pag ikaw ay Kristohanon, matud pa niya ayaw balusi ang nagbuhat og dautan. Unsa ibalo sa tawo nga nagbuhat og dautan kanato nga mga Kristohanon, also dili balusan og dautan. So wala gyud. Muni ang mga lisod nga mga sugo sa Ginoo nga kung wala ang Espiritu Santo nga nanguna sa usa ka Kristohanon, lisod gid kini niyang mabuhat. Ang pagkatawag sa Ginoo kanato mga Kristohanon is to be patient, submission sa mga pag-antos of suffering within the structure sa kalibutan. Nga bisag ginsulto ka, ayaw balusig insulto dautan, ayaw balusig dautan. Muna ang iyang gisugo sa atong Ginoong Kristo para maiba ang mga Kristohanon sa kagawian sa mga tao nga walay pagsunod sa atong Ginoong Kristo. Kung insulton kita sa usa ka tawo, unsay ibalos nato sa nanginsulto kanato, dili balusan og insulto. So klaro kay nga sugo. Unsay katayuan sa Ginoo ko nganong dili nato balusan ang nagbuhat og dautan kanato, aron iampo sila sa Ginoo og kaloy-an. So kung balusan nato dautan na magdako, lisod na natong iampo sila ngadto sa Ginoo. Unsay mahimong resulta kung buhaton nato ang gisugo sa Ginoo in connection sa nagbuhat og dautan kanato, kaluy-an usab kita sa Dios. So ang kaluoy, ang grace sa Dios nga ihatag niya sa iyang katauhan, sa iyang kanakan, ay nagdepende sa relasyon nato sa Ginoo, sa pagsunod nato sa Ginoo. Kung buluyagon kita nga mga Kristohanon, matod pa din basig dili sad ta kaluyan sa Ginoo. So unsay mahimong resulta kung buhaton nato ang gisugo sa Ginoo in connection sa nagbuhat og dautan kanato, matod pa sa verse 8, kaluy-an usab kita sa Ginoo. So matod pa din sa matod pa din sa gihangyo ko usab ikaw ingon nga masiligan ko nga kauban sa pagpangalagad sa verse 8. Philippians chapter 3 verse 8, matod pa din nga karon ni akong tugon kaninyo kanyang tanan, kinahanglan maghiusa kamo sa inyong hunahuna og magbinatiay sa usag-usa. Pag higugmaay kamo isip magmaluluyon. O sa John chapter 13 verse 34 to 35, busa karon ihatag ko kaninyo ang usa ka bag-o nga sugo pag higugmaay kamo. So Philippians chapter 4 verse 3, gihangyo usab ikaw ingon nga masaligan kung kauban sa pagpangalagad, nga tabangan mo kini nga mga babae tungod kay kauban ko sila nga nangalagad og maayo sa pagpakaylap sa maayong balita. Uban ni Clemente ug sa uban pang mga kauban ko nga nangalagad kansang ang ngalan ay naisulat sa libro
nga listahan sa mga tao nga may kinabuhi nga walay katapusan. Verse 9, chapter 3 verse 9, ay inyo balusi og dautan ang nagbuhat og dautan kaninyo o gayo usab ninyo insulto ha ang nanginsulto kaninyo, ang angay ninyong buhaton magampo kamo nga kaluy-an sila sa Dios tungod kay gipili kamo sa Dios sa pagbuhat nini aron kaluy-an usab kamo niya. So kung dili nato buhaton basig dili ta kaluy-an sa Ginoo. Kung insultuhan usab nato sila, dili na makapamuhat ang Ginoo sa ato dahil gibaslan nato sila og contrary sa gusto sa Ginoo. Kung insultuhon kita sa usa ka tawo, dili usab nato sila balusan sa pagpanginsulto. So muning katuyuan sa Ginoo nga iampo gayud nato sila. Para ang mahimong resulta ay kaluyan usab kita sa atong Ginoong Dios. Matod pa sa Matthew chapter 5 verse 43 to 47, nakadungog kamo nga giingon ang nagistorya dinhi ang atong Ginoong Kristo, nakadungog kamo nga giingon kaniadto in the Old Testament, higugmaa ang inyong mga higala ug dumpi ang imong mga kaaway. Apan karon, apan on the New Testament, ang sugo sa atong Ginoong Kristo, apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway o pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. So, it takes to be a faithful Christian na mabuhat ni. So, pero mooni ang normal nga Kristohanon dapat. Verse 45, nganong ingon ni ana, nganong higugmaon ang kaaway, iampo sila. Matod pa ni Lord Jesus sa verse 45, sa Mateo chapter 5, verse 45, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atuwa sa langit. Kay siya walay pagpili, nagpasidlak sa iyang adlaw, naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. So gipaawat gyud ni Apostol Peter o sa atong Ginoong Dios to Apostol Peter ang atong Ginoong Dios nga atuwa sa langit. Dahil bisag ang mga tao nga wala mo ila kaniya, wala mo tuo kaniya, ginainsulto pa ang atong Ginoong Dios, ay matod pa niya nga gipaulanan, gihatagan gyapon niya og ulan, gipasidlag gyapon niya ang iyang adlaw kanila bisan sila ay kaaway sa atong Ginoong Dios dahil wala sila mosunod sa gusto sa atong Ginoong Dios. Verse 46, nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kung ang inyong gihigugma mao lamang kadtong mga tao nga nahigugma kaninyo. Dili ba bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ini, kinsa ni mga kubrador sa buhis, ang mga kalaban sa mga Israelita, ang kapungtan sa mga Israelita sa ilang kapanahonan during first century AD, dahil sila ang nangulikta sa mga Israelita o kwarta para ibuhis ngadto sa Roman Empire. Nangagapungot sila. Verse 47, kung kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan, dili ba bisan gani ang mga tao nga wala mo ila sa Dios nagbuhat man niini? So ang gusto gid sa Ginoo nga makita ang iyang katawhan ay labaw gyud og maayog binuhatan, labaw gyud og lahi gyud sa binuhatan sa mga tao in general nga walay pagsunod sa atong Ginoong Dios. Dahil ang mga tao nga walay pagsunod sa atong Ginoong Dios, kung awayon mo sila, awayon ka sa nila. Kung awayon ka, awayon sila, awayon kanila nag-aaway sa ila. Pero pag ang community of Christians, ang katawhan sa atong Ginoong Dios, pag awayon ang usa ka Kristohanon, dili niya kinitumpangan o iampo hinoon niya kini. Muna ang gaingon din kay ang atong Ginoong Dios, bisan ang mga tao nga wala mosunod kaniya, gikaluy-an gihapon niya. Sumana ang giingon din 1 Peter chapter 3 verse 10, kay nagaingon ang kasulatan, si bisan kinsa nga nagtinguha sa malipayon o maayo kinabuhi, kinahanglan nga magpugong sa pagsulti og dautan og sa pagpamakak. So unsa daw ang buhaton? Ang atong mga baba, atong mga dila pagpunggan nato, atong punggan, atong itakon
dili makasulti og dautan og dili makapamaka matud pa dinhi. So unsa ang buhaton aron mahimong malipayon ang og maayo ang atong kinabuhi, magpugong sa pagsulti og dautan og dili mamakak. Sa mga tao nga walay pagsunod sa atong uh, Ginoong Hesukristo, ang pagpamakak ay simple lang kayo na dili kasalanan sa ilang hunahuna. Pero sa atong Ginoong Dios ang pagpamakak ay dako nga kasalanan o dili makasulod sa gingharian sa atong Ginoong Dios. Basta ang nabatasan niya pagpamakak na o dili usab magsulti o dautan. Matod pa sa atong Ginoong Dios through Apostle Paul in Ephesians chapter 4 verse 29, ayaw kamo pagsulti og dautan kun dili ang makatabang lang sa inyong isigkatawo og ang mutukma usab sa higayon aron makahatag kamo og kaayuhan sa mga nakadungog. So ang atong sinultian daw isip mga Kristohanon ay dili mo gawas ang mga daotang sinultihan matod pa ni Apostle Paul. Kadto lamang ang mga pulong nga makatabang maka-encourage sa mga nakabati niini. Kung mamatay ang taong yon. So muning giingon sa Ephesians chapter 4 verse 29, balikon ko, ayaw kamo pagsulti og dautan kung dili ang makatabang lang sa inyong isikataw. Ibig sabihin dili mamalikas, likayan yun nga mugawas sa baba ang pangit nga mga inistoryahan. Ug ang mutukma usab sa higayon aron makahatag kamo og kaayuhan sa mga nakadungog niini. So kung ang usa ka tawo ay tamalikas, sige sulting mga negative nga mga pulong, kung mabag-o niya kini dako kay kabag-uhan sa iyang, kung hunumon niya kini, sundon niya kining giingon sa atong Ginoong Dios sa Apostle Paul sa Ephesians chapter 4 verse 29, dako kayo kabalhinan sa iyang pagkatao. Dako kayo kabalhinan, dili na siya mamalikas, dili na siya mamakak, dako kayo kabalhinan. So balikon ko ang verse 10, matod pa rin ang verse 10, kay nagaigo ng kasulatan ang Bible of the Old Testament nagingon si bisan kinsa nga nagtinguha sa malipayon og maayo nga kinabuhi kinahanglan nga magpugong sa pagsulti og dautan o sa pagpamakak. So kung mamatay ang taong bakakon, asa nga lugar ang iyang padungan, siguradong emperno gayod kay bakakon man siya. Matod pa sa Revelation chapter 20 verse 8, mao nang giingon sa atong Ginoong Dios, apan ang mga nangahadlok nga mosunod kanako. So ang tao gid ay dapat mosunod sa atong Ginoong Kristo dahil ang nangahadlok daw nga mosunod kanako matod pa sa atong Ginoong Kristo. Ang mga wala nagatuo kanako, ang mga nagabuhat og malaway, wala nagatuo sa atong Ginoong Kristo, nagabuhat og malaway. Ang mga mamumuno o mga mamatay tao, ang mga nakighilawas gawas sa kaminyuon, sex without marriage, ang mga salamangkiro, magician, ang mga nagasimba sa Diyosan, idolatry, nagsimba sa mga estatwa, mga larawan ug unsa pa. Ang tanang mga bakakon, apila ang bakakon. Ang lugar nga anang kanila, mao ang linaw nga nagadilaab o kalayo nga may asupre. Mao kini ang gitawag nga ikaduhang kamatayon. So dili gid basta-basta ang usa ka Kristohanon. Ang usa ka Kristohanon ay binantayan gid niya ang iyang parte sa iyang lawas nga dili magamit kini sa yawa para makadaot sa uban. Muna nga isip Kristohanon, idisiplina gid nato ang atong kagalingon. Isip Kristohanon, magbasag kita sa pulong sa Ginoo para mahibal-an nato ang kabubuton sa Ginoo, unsay dili niya gusto ug unsay iyang gusto. Dahil kung maon ka na ang atong buhaton, matuman ikinabuhi nato ang atong natun-an sa pulong sa Ginoo, dili kita mahadlok pag-atubang nato sa Ginoo. Ang atong kinabuhi nining kalibutan na ay mura lang mag-aso daw matod pa sa atong Ginoong Dios na milutao karon mawalaon niya tagtaon. Muna nga og sigurado gayod nga usa ka tawo moatubang sa atong Ginoong Dios.
maliban lang sa mga Kristohanon, moatubang ang tinuod nga Kristohanon, moatubang siya sa atong Ginoong Dios, dili para i-judge sa atong Ginoong Dios, kung dili dalhon sa iyang balay nga giandam sa atong Ginoong Kristo. Ngunit sa mga tao nga wala magatuo sa atong Ginoong Kristo, wala magasunod, ginareject nila ang pulong sa Ginoo, walay paghigugma sa pulong sa Ginoo, at moatubang sila sa Ginoo para i-judge sila. Kaya nga nung wala nila sunda ang sugo sa Ginoo nga naisulat diha sa iyang Biblia. Ang written word of God nga ana sulat sa Bible. Busa grabe kini nga pahinumdom ang Revelation chapter 20 or pinadayag sa Binisaya chapter 20 verse 8 sa tanang mga tao o sa mga Kristohanon usab. Apan ang mga nangahadlok nga mosunod kanako matud pa sa atong Ginoong Kristo. Ang mga wala nagatuo kanako, ang mga nagabuhat og malaway, ang mga mamuno, mga killer, ang mga nakikhilawas-gawas sa kaminyoon, sex without marriage, ang mga salamangkiro, magician, Harry Potter, ang mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos, nagasimba sa mga estatwa, mga larawan nga dili makalihok kung may ilang gisimba, o ang tanang bakakon, mga bakakon nga mga tao. Ang lugar nga alang kanila mao ang linaw nga nagadilaab o kalayo nga may asopre. Sa English pa, mao ni siya ang lake of fire. Ug unsay tawag sa lake of fire, mao kini ang gitawag nga ikaduhang kamatayon. Mamatay ang usa ka tawo physically, pagkasunod niya na dahil wala siya mosunod sa Ginoo, mamatay siya spiritually hangtod sa hangtod nga parusahan siya sa nagkalayo o nagdilaab nga kalayo nga supreme matod sa atong Ginoo Kristo dito sa lake of fire. Patay ang iyang lawas, tagaan siya glorified body o isugbo siya dito sa lake of fire na kung saan buhi siya dahil gihatagan siya glorified body sa atong Ginoong Dios para silutan. Nganong silutan man siya dahil wala siya mosunod sa atong Ginoong Kristo. So dinhi lang kita ko to mga igsuon nga nag-join ka na ako sa pagtuon sa pulong sa Ginoo through Facebook and YouTube sa akong personal channel dito sa YouTube. O daghang salamat sa tanan nga nagatan-aw o magatan-aw pa niini, mag-join pa niini sa pagtulunan na atong gitun-an karon sa 1 Peter chapter 3 verses 6 to 10. So next na pagtuon nato padayon nga pagtuon sa pulong sa Ginoo sa sinulat ni Apostol Pedro ay dito na kita sa chapter 3 verse 11. So daghang kaayong salamat sa tanan og may oras na ba? Mayong gabi sa tanan, around 7 o'clock na diay so gabi na gyud. Mayong gabi sa tanan. Kita mag-aampo among amahan sa pangalan ni Jesus. Salamat kay Ginoo sa tanan nga magatan-aw ug nagatan-aw ni ini nga pagtuon sa imong pulong o join us, O Lord God, in Facebook and even in YouTube, Panginoon. I pray, Father God, bless din, Panginoon, according to their needs, Panginoon. Kung kiniman ang ilang panginahanglan, O Lord God, ay physical healing, kung kiniman ay financial healing, Panginoon, or financial provision, a relational, Panginoon, ug unsa man labi na gyud ang spiritual, Ginoo, I pray, Father God, sa pangalan ni Jesus. Lord, tabangi sila, Ginoo, pinaagi sa paghatag sa provision, solusyon, Panginoon, kung doon na may mga problema, Amahan. Dili maiksi ang imong mga kamay, Ginoo, matod mo pa sa imong pulong na dili kayang abutin, Ginoo, ang mga tao, Lord God, nga dapat mong abutin, Panginoon. Salamat kay Amahan. Salamat kayo, Diyos. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen and amen. So, after 1 month, kining Facebook Live nato din sa Facebook ay i-release na ni after 1 month. So, doon na kita'y naka-imbak na mga pagtulunan dito sa YouTube, sa akong personal channel, Edwin Macahilos. Just click my name, Edwin Macahilos, and dito sa YouTube, kung makita ninyo ang dagan-dagan na dito nga Facebook Live, more than 200 live na to dito, o dito padayon
uh, padayon kitang makatuon dito. Dahil nagsugod ko og live sa mga 2019 pa siguro. Sa di pa uso ang Facebook, dito pa sa cellphone pa lang. So mga video nga live, pero sa YouTube ang akong gibutang murag puro pa ato dito. Puro video to dito, dili audio. Wala na nako i-appeal ang audio. So daghang kay salamat sa tanan og maayong gabi sa tanan. From Cagayan de Oro or Opol Misamis Oriental, saan mang pasulok sa mundo. Bye-bye. Bye.